Niuli lang ko noy kay lingon matungin ang slugo si Nuli nga sila lang ko ni musulti ni Ma'am Litsin. Sila lang ko ng tao ko slipon no. Tumugo abi adi mo. Mahayong ka kanila ni Botoy ng Nuli ba? Kinsa dito? Na ilang tao kon si Litsin slipon no? Aron ni kay magisulti. Mahimo na nanay. Oh, nang di man. Doon naman kay baba, doon na pa kay kamot. May mabuhok na kay waka. Layo sa gunang Manila noy. Ya di ka to may buong si Ma'am Litsin nga. May tawag ko. May buhok. Basta bugo abi ani mo. Bugo butaw nga ako may hawod sa gardening sa una sa nag-eskwela ko. Hawag kas gardening kay wa may baistra. Ikaw ra mag-usa. Imo tatong gigamit imong utok. Sila ang tatoy mantigo mo kontak dito. O sa dihang mo kontak na, anha na diha. Ikaw ang tatoy nagigsulti. Di magkukumang gamit kayo ang naglipon noy. Ikaw mao. Sila lang ang tayo imong ipakontak. O niya sa dihang makontak na nila. Mo na to. Ikaw ang tatoy nagigsulti. Basta muguhabi na di mo. Niagto pag yung bugo. Marang-arang paglugmaan ka kay kuang na ka. Sulti takandaan. Namay mo dahil matawag ta slipon no. Ipinsar ang tatay mo. Ipinsar bitaw na ako. O niya, di ka manggod batarong. Di mong ipinsar. Huwag nigay paminsar. Sinaw na ni utok mo. Kita na na. Di na si Moha. Makita mo sa nangin Moha. Inuod ka? Nantigo ka mo pinsar? Oo. Di pinsar aon sa man eh. Silhi. Para asa man eh. Aras merkado. Huwag ka maminsar. Para rin ka po.